Ang Executive Assistant for Market Operations sa dakbayan sa Lapu-Lapu gipusil patay samtang nagpatuman kini sa bag-o nga mga market rates uban ang mga kolektor sa merkado. Ani ang report. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita nga giswayan pa pag-revive sa mga personnel sa Lapu-Lapu City DRRMO si Christopher Siniza, 49 anyos. Si Siniza kinsa Executive Assistant for Market Operations ubos sa Office of the Mayor uban ni Market Administrator Maria Elena Caballes kay nag-assist sila sa mga kolektor sa merkado. Apan samtang nagbarog-barog lang sila sa daplin ug naghuwat sa mga mosulod nga delivery sa merkado, kalit lang nga may mihuno nga motorsiklo sa ilang tungod. So, abi na kong amigo lang po namo nga nihuno kay pangumusta ron sa. So, nilingi ko. Paglingi na ako kay nagpupot naman siya po sila. Yan naman gipion dito ni Chris. Wala na, hadlok na kayo ko. Yan, nipiyong na lang po, nanapon sa kundunggan. Yan, nihupo. Yan, nagsagkit pa ko nga nagilak. Dugang ni Caballes, ang backrider ang nagsilbing gunman kinsa mipusil sa biktima sa makadagang higayon ug misibat raw samdayon palayo sa merkado. Padayon karong gisubay sa Lapu-Lapu City Police ang mga establishmento sa dapit nga may CCTV nga nakakuha sa aktwal nga hitabo ug sa dapit nga gipadulngan sa mga sospek human sa pagpamusil. Itong usa ka gitan-awsad nga anggulo lagi, possible na ay mga traders ay Christian or Muslim traders na to nga na dito nga possible nga ilang naligsan during sa ilang operation. Ang asawa sa biktima, kinsa konsehal sa Barangay Paho, Konsehal Jill Sinisa, mihangyo nga respetuhon lang una ang ilang pagbangutan. Si Mayor Junard Ahong Chan sa iyang FB post, mipadangat sa iyang pahasubo ngadto sa pamilya ug nanawagan og hustisya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, GMA Regional TV Live.